Mayong buntag mga kol, mga kabunggo. Kanida yung video nako. Ako ning i-share sa inyo ha nga ang main issue ani hard starting kay dili mo andar ang akong heater. Sana subaybayan ninyo sa ako ang mga post o comment sa ato ang group chat o sa ato ang Bunggo Club. Napoy uban didto nagka-issue nga pareha sa mua nga inig on sa ignition, wala joy heater indicator makita sa panel board. Unya ako nang gi-check ang mga fuse nga 30 amperes para sa heater, okay man. Akong gi-check ang relay dito kilid sa battery, i-manual check nako pinagi sa mga tudlo ni Uncle Jones. Okay man pud ang mga relay or ang heater relay or gitawag ba ng glow plug relay. So kay okay man ang akong fuse, okay akong mga wiring, walay problema. Nagsubay na jud ko pila na kasimana aning bunggo, nag-DIY na lang jud ko tungod aning quarantine. O tanawa ha, nasolbad na ako ang akong problema. Inig-on ako sa akong bunggo sa ignition. Mo-on ko sa ignition. Tanawa, heater. Palong. Pato pa ni function na nga ang heater. Ang akong solusyon na mga kabunggo, tanawa ang iyang timer, ugana na yung timer. Palong. So one click na lang ko sa akong kuan. So kanin ka mga kabunggo, akong i-share ni sa inyo ha. Nasubay na ko ang wire dinhing dapita. Dili man ni matilt ang ako ang bunggo, so ang bangko lagay maukab. Kung makasubay mo ani sa radiator kaning dako nga hose, padulong dinhi mga kabunggo na ay wire or na ay sensor kaning wire harness kani siya ground ni siya mutong asa na gamit ng ground. Unya kato nga sensor kato wala lang ko kabalo kung unsay gamit ana nga sensor, kung asa na siya sa temperature ba na siya kana ang ako ang namatikdan. Ang kanang sakit putol na siyang sakit gani ha, putol. Unya ang iyahang tiil ato wa nakaabot didto sa sulod sa sensor. So akong gibuhat, gitanggal nako ang iyang putol nga lawas ug ako ang epoxy nya, giplaster nako to ang iyang duha ka tiil nga inigsuksok na ko balik dito sa iyang sakit, mo haom lagi siya. So tanaw mga kabunggo, ako na nang giayo. Inig-on ako sa kong ignition. Nanay timer. Ambot lang kung nabatian ninyo ang click sa ako ang timer relay. Okay. Nya, one start, one click na lang na siya. Andar na. Andar na mga kabunggo. So, makatabang ko sa inyo tanan mga kabunggo. Katong nagproblema diha sa ilahan heater relay. Sunda lang ning instruction. Basig makatabang. Daghang salamat. Og kini nga idea, by the way, nakuha po na ko ni sa uban natong membro. Nakalimot na ko sa iyang pangalan, pero salamat po sa mga credit to the owner. Mayong buntag.